manandong pagkatuon sa mga pagbasa karon ng pulong sa Dios isanyaw kanato puguti sa ko nga mubalik na gamay sa ato ang natong kahulugan niining panahon nga atong gisaulog karon kining ordinary season nga human sa Pasko sa pagkatao sa atong manunubos gikan sa unang panahon nga atong gisaulog ang Adbento niata ning ordinary season. So mubalik ta gamay no. Kining ordinary season atong balikon ug natanong pata mao ni atong pag-alima pagpalambo sa unsa may gitisok nga binhi gitanom nato nga binhi. Mabita atong Adbento pagpangandam sa talamnan nga mao kita. Ang Pasko ang pagtisok sa binhi nga mao si Kristo dinhi kanato. Na karon si Kristo nga binhi di man pwedeng ipabilin nga binhi. Kinahanglang mulipang muhingkod dinhi sa ato ang kinabuhi. Mabitaw na nga ang atong kinabuhi sa pagkabinunyagan usa ka kinabuhi akong balikon makanunayon nga paghulma sa atong pagkatawo. Makanunayon nga paghulma sa atong pagkatawo. So di lang paigo nga nakadawata sa sakramento sa bunyag nga mao ang kasaulugan sa pagdawat nato sa binhi ni Kristo sa atong kinabuhi, kundili ato ning patubuon pahingkuron sa ato ang kinabuhi. Kung naata ning mao nga ideya ha, mo nang makasabot kay ta sa atong mga pagbasa matag simba natong Domingo pananglitan karon. Kaya pag-amuma man ni sa maong binhi nga nakaplagan na nato atong kinabuhi diha ni Kristo. So sa unang pagbasa sa basahon ni Propeta Sofonias, unsa may giingon ni Sofonias, pangitaan ninyo ang Dios samtang makaplagan pa. So kanunay nga awag nato ni pangitaon nato ang Dios. Ilabi na sa atong panahon karon nga nagtuo ta nga mga magtutuo patag Dios karon. Katuo ta nga ang mga mithi o mga pagtulunan nga ato ang nakaplagaan nagihuptan iya sa Dios pero iya na di ay niining kalibutan na nalayo na daay ta sa ato ang tinuod nga paggulma sa atong pagkatao nga mao ang magkinaiya sa kinabuhing Dios nun. Maubitaw na kasi kaduang pagbasa sa sulat ni San Pablo nga to sa taga-Korinto, gipahinumduman ni San Pablo ang early Christians o sa gingon, hinumdumi kung kinsa kamo kaniadto sa wala pa mo patakadawat ni Kristo. Na kani mo nga pagpahinumdum di gunilisod atong sabton tungod kay bag-o pa lang yun nato gisaulog ang Santo Niño. Pagpahinumdum nato unsa ta kaniadto sa wa pa ta makadawat ni Kristo sa ato ang kinabuhi mga pagano ta. Doon na tayo mga pagtulunan, mga pagtuo nga diin wala dahil nato maghatod ngadto sa ato ang gipangandoy nga kaluwasan. Ilabi na sa kalibutan sa kahingpitan. Mo ni ang gipahinumdum nato mga igsoon. Nakaron gipahinumduman ta ni anak nga diha ni Kristo nakakaplag ta sa kahayag sa kinabuhi. Mo itong ang tao nga kaniadto naglakaw sa kangitgit nakakita og dakong kahayag. Mao kita. Kinsa man ni kahayag mao si Kristo. Unya, kung nakakita ta sa mong kahayag, ang pangutana ni ini, mauni, igo rabatang nakakita. Nagpahayag bata sa maong kahayag, ni palandong bata sa maong kahayag, aron nga sa maong kahayag, maunay himuon natong iwag sa atong panaw sa
kinabuhi. Mauni ang dako nga hagit nato mga igsoon. Mabitanang sa atong ebanghelyo karon, wala ko kahibalo og dako pa ba kini kahulugan sa atong panahon ron. Unsa ba atong ebanghelyo ron? Nagisgot og pagkabulahan. Nga mabulahan ta kung magpuyo ta ni ining mao nga kinaiya. Nganong mabulahan man ta? Kay maato ang gisaad nga Pinoy-anan, dili ning kalibutana, kundi sa sunod nga kalibutan nga atong pagasudlan. Kay mo manay ko sa ato Ginoong Hesus, nganong maghago mamo sa mga butang nga dili makapasulod ninyo sa kinabuhing tunhay. Maghago ta sa mga butang nga makapasulod nato sa atong gipangandoy nga langit. Kay kitang tanan mamiya ra man gyud ta dinhi. Suod sa may kapuslanan kun ang ato ang mga pagpaningkamot para lamang ning kalibutana, unya pagkahatapos ato rang biyaan ang tanan. Mao nang maningkamot ta nga inigbiya nato ning kalibutana atong mabalon. Mo'y mahimong pasaporte nato nga makasulod ta sa kinabuhing tunhay. Ug muni gisgutan sa atong ebanghelyo ron ang mga bulahan da beatitudes. Nga muna nangutana ko, nakakita pa batag bili anirong panahon na kaya ang gipanghisgutan na bago ning mga pagkabulahan, maura bago ning mga butang nga atong gilikayan. Di ba? Bulahan ang miila nga sila kabus. Nakita ang mga Pinoy, di man nilisod kay miila mantang kabus kuno. Nga ambot di ra bago ta kabalong musultis tinuod. Kitang Pinoy ba? Di ta kabalong musultis tinuod. Mingo nga, gakalisod kayo mi padri, kabus mi kay nga tanan. Unya, grabe pong makagasto, makusik-kusik kwarta. Grabe ang mapildig istiil. Ya kabus maka, may man lagi mo pustag istiil. Dili ba? Di ta kabalong musultis tinuod? Oo, kanang may wala mga, uy, magpinubre sa taron ha, kay wa mi kapangandam, nya gabo ng litson. Pinubre ko no, unsa kay dinatoan eh? Pag dinali-dali ra magud ni, ginagmay ra sa taron ha, nya dagkog hiwa. Di ta kabalong musulti kung sa'y tinuod? Oo. Di ba? Oo. Nya sa pagkingon ni, bulahan ang nagsubo, kisay laya nga magsubo. Gusto gutang maglipay pirme. Munang bisag kwarisma gani, di gani ta magpuasa, magparty gyud ta bisag kwarisma. Kadi ta laya magsubo. Bulahan sani ang putli o kasing-kasing pagkanindot ani. Pero kanindes ilalom bulahan, kamukon, bugal-bugalan ug butang-butangan sa mga tao ug sani sa tanang dautan tungod kanako. Kinsay layhan ani. Di ganit pautag istorya, di kadungog istorya, manulong na mga gani. Di ba? Pero ang ipasabot ini mga igsuon, mauni, kung ang atong pangitaon nga katagbawan para ni ining kalibutana, di kita mangitag katagbawan para sa iya sa gingharian sa Dios. That is the message. Mabita na ginaingon, kung unsa atong gituhuan nga maayo, di gina maayo sa Dios. Kung unsa atong gituhuan nga insakto, dakong sayop gyud sa Dios. Kay kung ang atong sundon ang atong tawhanon nga standard, pagpangita sa kinabuhi ending, ang ato yung pangitaon ang mga patsoy-tsoy ra gyud ning kalibutana. Na mamiya ra man puta.
Mabitaw na nga dini atong ipangutana sa atong kaugalingon, sa atong pagdawat ni Kristo sa atong kinabuhi, sa atong pagpabunyag sa atong mga itoy, unsa may atong buot kabuoton. Unsa atong buot kabuoton. Nga mingon ta dayon, Padre, among pabunyagan among anak, Padre, aron maluwas. Asa man maluwas, gikan sa sala, meaning sa sayop nga pagtulunan. Mao na nga atong gipadawat diha ni Kristo, kami tuota nga si Kristo mao ang kamatuoran aron nga makoreksyonan ang sayop nga pagtulunan. Apan ang pangutana mao ni, mao ba ni ang atong gibuhat? Ga-koreksyon ba ta sa mga sayop nato prinsipyo pinaagi sa pagkorek niini diha sa atong pagpaningkamot nga paghimo nga si Kristo mao ang atong magtutudlo ug ang iyang pagtulunan mo himuon natong pagtulunan. Kay kung si Kristo ang mahimong magtutudlo nato maison og iyang pagtulunan mo atong pagtulunan, kabalo mo unsay makita nato ani maningkamot gyud ta nga malangit gyud ta gyud. Mo nang in everything we do, every moment in our life, magsige gyud ta tan-aw ani, gapalangit ba ko ani o wala ba? Kaning akong paghatod-hatod og istorya, gapalangit ba ko o wala ba? Di ba? Kaning akong pagsigig mudok sa among silingan, gapalangit ba ko ani o wala ba? Hapit na raba pong eleksyon sa barangay, pagpanawat o kwarta, pagpalangit ba ko o wala ba? Ato na ipangutana, unsay tumong ni ining tanan? Because otherwise, sa atong pagkabinunyagan, kung wala tay tumong mga igsoon, pareho ra tag taong gasuroy-suroy. Gagod say makita na tong ganyat adto dayon ta. Pero kung doon na tay tumong, kung unsa ang mga ganyat nga makita nato, dili ta pasagad og sunod kay naaman tay tumong, kay basin unya og dili ta makaabot sa atong gitumong sa atong panaw. Am I right? That's why mga igsoon, karong Domingo gipahinumduman ta sa Dios. Una, ato siyang pangitaon kanunay sa ato ang kinabuhi. Aron nga dili ta mawala. Nya nakaplaganan ni nato diin man diha ni Kristo. Mao nga atong pangitaon si Kristo sa atong kinabuhi. Tan-awon nato kita nga miingong mga Kristiyanos, kinsa may atong gisunod gyud nga tinud-anay si Kristo ba? Kay kumayutang Kristiyanos ta, nyawa ta magsunod ni Kristo, kinsa dayon ang Kristo nga atong giingon nga Kristiyanos ta. Kaya ang mayroon kang Kristiyanos, nga katong niuntang Mesiyas, ang manluluwas, magpalangit man to siya. So makita na siya. Munang mahimutang bulahan sa kalibutan. Kaya ang mga kahaguka sa atong kinabuhi, ato manimpatag bagatagbawon sa mga butang nga makahatod nato ni anang Pinoy-anan nga gisad ka nato ang langit sa kinabuhing dayon. Amen.